Senador Ronald Bato de la Rosa nangulo sa pagbukas sa National Fire Olympics kaganinang buntag. Iyang ipanghimugatan ang kamahinungdanon sa maong kalihukan alang sa mga kawani sa BFP. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Formal nga gibuksan kaganiha ang duha ka adlaw nga National Fire Olympics diha sa South Road Property sa Dakbayan sa Sugbo. Paragtigi kini sa mga abilidad o kapabilidad sa mga sakop sa kabomberuhan sa tibuok nasod. Nag-abot sa maong dapit ang gitawag ng mga best firefighters sa kada rehiyon. Magtigi sila sa search and rescue attack, fire ground search and rescue, fire hose down ug daghan pa. Si kanhi PNP Chief karon Senador Ronald Bato de la Rosa ang pinasidunggang dinapit ug sa iyang mensahe iyang gibug-atan nga angay lang ipahigayon tigi sa firefighting and rescue ability sa kabomberuhan aron masukod ang ilang kapabilidad ug kaabtik sa ilang pagtuman sa ilang mga responsibilidad ngadto sa katawhan. Aside sa pa-improve ni sa ilahang mga kapabilidad, abilidad sa pagpatay sa sunog, nag-develop ni siya ng camaraderie and friendship from among firemen, mga bombero, lain-laing region sa Tibok Pilipinas. Dugang sa senador nga gikinahanglan usab ang maayong relasyon ug pakigtang bayayong tali sa kabomberuhan, kapulisan ug uban pang law enforcement unit. Kinialang sa dinalian og luwas nga pagproteher sa mga kinabuhi ug kabtangan sa bisan unsa nga kalamidad. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.